Ako sweldo, ikaw ra ako gipa-repair sa motor. Budget. Ikaw ra ako nakapalit og bugas. Nasudan, mintin na nasudan. Dali ra na siya magpa-brake shoe, no? Brake shoe. Pabanding ba? Hindi ko. Ay, saan tayo? Ako tong kuan gamay ato sa motor ha. Lutoon. Lutoon pa. Mga unsang oras ka ako mabalik. 1 hour. Ay, sige. Balik ko. Balikon na ako. Ulis ako mga idol. Kuha ko na pa itong motor. Kaya akong dalon sa siyam. Balikan na nato kaya mga idol. Fred! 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 Isa ka oras pa! Isa ka oras! So, balik sa ako sa akong luyanan. Mga idol, atong kuha ko ng atong riksyo nga ipabandingan diri no sa kuan diri sa may Atlas. Atong kuhaon kay atong lukaton. Kay basig na humana. Tanang pambayad mga idol. Sa Atlas. Amo ta. Uma naman siguro to. Saka brake shoe. Paano sa dito palihog be? Eh 1 hour naman tong pution. Exarim. Pero nakatagan mo lagi. Katong batanon. Pution. Oh, pution. Pangutan ara palihog. Okay mga idol, ako na na-transact ang tindero. Oh, para makuha na nato ang atong pamandingan ng brake shoe. Amor siguro ni. 120 ro lagi ni. Pwede na pwede 150 man do. 150? Ano na 120? 150 lang konser mga set karon sa motor. Oh. Kami nang 20 eh. Ala. 150 dahil mga idol. Kunan kakap. Nara atong gipabandingan mga idol. Brake shoe. Ato nang ipataod sa atong motor kaya di naman mo kagat. Importante ang brake yun dito sa syudad mga idol. Huwag na yung pinaka-importante sa itong motor. Nara itong motor mga idol. May brake ani mga idol na diri. Kani mga idol atong ilisa na o brake shoe kay di na mo kagat. Nara ang brake shoe na to mga idol. Ang gipalit dito sa may Atlas. Pila? 14. 410? 14. 410 ba? 410. Sige, gani. Bariyanan na ako daan. Ikaw. Ako sa ipalan to sa mekaniko. Sige. Oo. Brad, pwede rin ni Brad. Double piston man eh. Ikaw, kuna ikaw. Double piston mo na nga ako, la. Ang tawaw. Single naman na. Single piston? Taka. Double piston, no? Single. Single piston ini, double piston. Single eh. Iya yang gihatak. Single ra kuno. Sige, ilisi na. Oh, ngita dito. Nara ang single piston. So pila man eh? 300. Mura? Oh, mura deh. Lah. Nara. Kani Brad? Oh, sige. Ilisi. Ha? Kani? Oh, kuha no? Kuha ni siya, gabsi-gabsi ni siya. Butang kanal-kanal ba? Para? Ha? Para sa pala. Gabas, ramang good.
Ay, ay. Tara, maura niya itong ipataod karon mga idol. O, shout out sa atong mekaniko. Oh, na, oh. Wapo kaya itong mekaniko diri. Diri sa may kuwan. Sa man Kinso. Kinso Auto Part Supply and Merchandise. O, jis ra. Kani mga idol, kani ako mekaniko karon kay napay gitrabaho. Madugay-dugayan kita ani pag huli ani kay murag klasunon pa siguro na mga idol. Oh. Gigamitan man niya maso mga idol, guba lagi nakadugayan mga idol. Dili gubon. Papiti-pition ra. May diferensya, may doubt. Ligid ra. Sige. Sige, panyuon na lang ka na ako. Ligid ra ang doubt. Para dali ra mahuman ang istorya. Pwede na po nato ilagbog para to be continue. So, karon mga idol, natay customer na puti. Kano ba kano? Grabe mo English mga idol, lupig ta. Pampakuntag idol to, di kita kasabot ani mga idol. Wa na kasi nabot na. Nagliso na kasi nabot ni ron. Ilikay na upuan, kano? Mga idol. Ang bayad ay ani mga idol 150 dito sa Atlas. So kani mga idol, kuha ni siya 410 diri sa Kinso Auto Part Supply. So kani 250 ang ilang W40. Magpaabot ta kay ang mekaniko busy pa kayo. Mga idol, sugda na niya pagbirada sa akong motor mga idol. Iya pa nang trapo-trapuhan mga idol kay na. Kay kung dili niya limpyuhan mga idol, di na ako siya bayaran og kwan, di siya na ako bayaran sa libor. Birahanan niya mga idol oh. Naunsaon niya nga pagkuhan dia. Diskarte. Tarunga kay na, papas ka dia ron. Lantaw na nato ni unsaon niya pag spelling booklet ni akong kuan. Unsay tawag ka na? Ha? Brake shoe? Lata ng guma. Mura nagkuan. I-shout out ang imong mga kaila. Uy, ang mga kailan na ito ng mga kawatan. Kailan yung mga kaila mga kawatan? Ang managbahay ng sabala. Lala. Ang mga bakil sa bala. Kawatan mo ka. Hindi pa sa mga utang dol. Dol! Pop up, Dol! Dol. Dol, pop up, Dol. Lata na, Dol. Basta nang lata, Dol, ay. Gapsi na, Dol. Ang spring hindi na lang dol. Ha? Na-spring din, Dol. Mori puli, Dol. Katawa, dala ka ko. Lambayan din niya, te. Dakan tani ron. Oh, gusto ka mo ulol, Doloy. Na, bunlot lagi. Tumuhay, mung. Ang anoy. Lata na Dol. Basta na yung lata Dol. Oh. Lisda na nagyan siya Dol. Ngita nyo ka kapulihan Dol. Naman to ikuan Dol kanang wanay ikuan, wanay washer. Wanay washer mo ko nakita. Waya. Unahan na siya pagtao Dol. Oh. Ato nang targeton sa video Dol kay para makita gid ang yang pagmumuka ba. Single piston ra na day ako waday. Single na an double lang sa mga kuan. Pwede pa ni tao to dia.
Ganin ako i-reserve nga brake fluid. Kaya kung wala, palit na po. Dakan ka eh. Na tinagawa niya? Sobra ba? Sobra oh? Ano nalataman siya dol? Tungkol sa kakaraan na dol? O na, sige ka, ikaw kuhan, brake fluid po. Brake fluid na makalata no? Kay guba naman ang kuhan, guma. Mo pilit na ka na dol? Di pa tamakan, break na. Tagilid firmente itong driver ni kung walay brake. Pero mas mayo ang way brake. Okay. Di ka kapatudag padagan. Oh, di ba? Sakto. Oo. Bisa bahalag way brake. Kay balo na kag way brake, matuda ka oh. Sala na nimo. Umahadlo ka madisgrasya, ay na hinahinay dagan diha. Di ka patakatakag. Nga diha kay na tagilid ta na ba? Sakit na ba kay mga pangos? Okay ra kung pangos, no? Oo. Dali ra kay siya dol. Mingon sila na, kuha nagbago. Ah, napay akong daan nga mudagan pa. Tungdugang ra sa kalisod. Uman pagwapuhay. Ha? Way pagapuhay ni. Ang importante na kay kasakyan. Okay ra dol? Ang brake dol. Hungaw dol, hungaw. Abrihanan pa dol. Madugay ta kung natin ni Abret. Ha? Madugay ta. Madugayan nato kailangan mapilang ang nato. Dali ara, birada dia. Maptan ta kalupa tani. Lami kung mag-repair ta diri tagay-tagay ka no. Sa redoors na ba? Ah, redoors na to dire. Wala no. Bawal man redoors. Ha? Bawal sa bawal na kuan. Bawal sa? Tangan kuan. So gilupag na niya ang ako motor kay ang atras na pod nga brake ang tirahon. Ang tirahon na to, ang atras na pod. Ang atras na pod gibutangan niya bato para dili mo diretso sa kasing-kasing sa usa kadalaga. Buwan na siya grinder mga idol. Kay kanla niya akong brake shoe para mo kagat. Buwan siya bala mga idol. Dito magpatubang basi mahitchat ta. Kado. Yan. Wala kay gabas. Tama mo. Okay, magabas ka na. Isang kislap lang. Isang kislap lang. Kana dul, okay kena dul.
mo taod dol kanang kuan dol kanang arnis katong wire ba? Okay? Balis na ako tanan. Ito naman. Pila diha imo? 500 na ba? 500 na? Ang pataod. Pataod. Ha? 1,000 tanan ang gastos. Ha? Sige. Ito na to? Ayaw sa kana sa una ha. Sunod na kay. Para kuan ba? Dali raw. Dali sa. Kailangan may pagtaod. Oh, naibati undol raman. No? Pero komportable ko aning kuan, walay break. Hinay ra padagan kay kebalo namang tana. Nay depekto atong kuan motor. Kuman ka mo raman. Tagasa man to. Mo na yang ligid gipulihan kanina don. Baga pa man don. Alam na kwarta. Akortahan to siya. Oh, naman ko to kwarta ni dali mo. Magamit ni sa imong motor don. Oo. Oh, baga pa kay dolo. Wala pa gani. Ay, base na daot dol. Diyan sa tumang gay kwat, dai pitan. Nay pinulkitan. Lalagi depekto. Serius mga nang abante ko. Abante rin pulihan. Ay pala ka atras. Oh, ay kwartahan. Dili basta-basta dol. Kwartahan don. 2,000 ko doon. Pen. 2,000 ka pino ang isa. Puridas gina. Wala dol. Ang tawa dol, grabe, di man mo kagat dol, baga pa kay na dol. Ano na dol? Butangi W40 dol. Yap. Isnaban ra niya ang akong brake. Mura nag sobra ko wheel ba? Full boss na no? Spray na phone ba. Ada. Spray W40 dol. Tuyo yun ang palit na dol. Ha? Oo, pwede na tanan. Parang muhutok yun dol. Da. Lupa ng singaw. Tuga sa hangin eh. Klase na naman. Ha? Klase na. Klase na? Hapit na. Law na. Kana na po akong pabutangan o kuhan, banding sa sunod. Pwede ba siguro na, kabsan ra? Lalom na? Pulihan na po, pabandingan. Nay mo banding sa kuan ba sa San Jose sa Dinagat. Kuan ang ilang gamit katong itom nga banding. Pero pang hibi duty ba? Grabe ka sulit. Kutkuton lagi ng imong hub lagi. No. Sige, palit haba to. Hindi pa daw ang break ang haba mo. Ang hub may madaot. Ang hub may madaot. Grabe ka sulit ko eh.
Nakay permentira ka nag-break sa kuan sa Jose kay bakilid ang lungsod. Ito yun nila to. Gituyo lagi. Grabe, bakilid mong kayo gud. Ako. Sunod wiring na pod. Magtingog na ako, magtingog. Kanang headlight na ako ba magtingog? May kuwan. Ulit, paniguro daw. Lead gani. Tingos na daw kita may kuwan. Pala. Lower. Blower na siya. Ay, una na din na. Anak ay makadaog mangyapon ka. Oo. Pero lantaw nga pildi ka, pero di ra pud kay tanto daghan kay kontrolado man siguro nimo. Tudahan man mo. Ang uban kay tudahan man. Na pagani mo magbalik-balik. Wala nang tugas pa. Oo, nana. Lingaw-lingaw ra ba? Mo budget ka karon. Yo na, pildi daog ni, pildi daog. Pildi daog. Mura na siya. Pag makadaog swerte. Pag mapildi, kabayo na ka. Sino mo nasab? Budget man. Apa ka na? Na may isa dulo. Aman na siya dulo. Asa pikas na? Ha? Savings? Ako sweldo, ikaw ra ako gipa-repair sa motor. Budget. Ikaw ra ako nakapalit og bugas. Nasudan, mintin na nasudan. Oh, at least may sakit. Pero dito dapat sa motor, dapat vitamin sa ito ipalit. Yati ning motor. Buisit. Dakang taning awa. Ha? Kapoy po kay baktas, no? Di ka maabot tayo ba? Dapat rin lagi sa motor lagi. Ang ano eh. Luagra? Pero ko na, ilihisan na ako ng kuha na ako kay lata naman kay ngatir. Kalimtan. Nga lagaw, amrik ani. Ha? Hinay naman ang tudaga, no? Hinaira. Kanay magyapon. Ay lang na. Lutin daw may lalo baboy. Di makukusong magpadagan doon. Kaya wala asawa mo na dito. Wala, magpanahawan na may timutan. Nagpalit ko kayo butan kanina ba? Akong gikilaw, grabe kagahi. Hingo akong ipon. Kasi kung ano yung mga mabagkuhan? Bakit? Trabaho? Kilaw ra ko diretso. Pagkulatan na, pagkulatan mo doon. Ay paguratan na. Ayun eh. Ani Max. Diretso ra hingo akong ipon lagi dol. Grabe kagahi dol. Pag pagkulatan, bakang ikot. Mo lagi. Butok na lang. Yun na dahil teknika na. Dati ako diretso lagi ihaw, kuha lagi, kilaw lagi. Kahit. Nah, hingo akong ipon dol. Pagkuluan. Pag mabukal siguro ka na mabukal init pa tapos ibutang ni mo. Ito naman ito ano mo. Ilang kumiro na nabukal na. Alam mo, palabi. Ano palabi isa? Pag-umasap. Hingo akong ipon lagi diri. Kagahi din daw, ulit kistanan. Kahit ganun, doon. Ani Max. Biktima ako sa kayubutan da. Ipatara ka sa kan, blender. Dugmok na. Ilad yapon ko dat yatit. Ugma pa. Ay, ay, pinagan. O ya. Okay. Lumana mga idol, lumana. Hugot, talay kulang, hugot. Hugot. Ano tayo mo siya ngayon? Taas mo. Ha? Di ba taas siya din sa una? Moro na.
Mura na siya. Andi rin ha, buta na na. Nakasweldo ka na. Mata di man tuyok na. Ako na yung kuhan, ganito. Tambor pansirite. Mura lang, konsehal na lang akong pinadaganan. So karon mga idol naman na pagtaod sa atong brake sa atong motor para safety ang atong pagpadagal dito sa syudad. Kaya kung wala kay brake, diretso jud ka. Eh balo na mo kung asa mo padulong. Ug diri ra ta ko to, bugdagan niya salamat.